Usa ka abogado ug pangulo usab sa Mandaue City Registry of Deeds na dakpan atol sa gipahigayong entrapment operation sa National Bureau of Investigation o NBI 7. Kini human siya gireklamo nga nangilkil og kwarta bugti sa pag-release sa titulo sa yuta. Ang sospek wala muluwat og pamahayag sa gipasangil nga reklamo batok kaniya. Aniya ang report. Napaubos na sa inquest proceedings sa Visayas Ombudsman ang dinakpan nga si Attorney Rinaldo Pariris Mayol, Register of Deeds sa Dakbayan sa Mandaue. Kinuman siya na dakpan sa gipahigayong entrapment operation sa National Bureau of Investigation Sevro, sulod mismo sa iyang opisina niadtong Nobyembre 25, 2022. Matod ni Attorney Rina Agustos Oliva, ang direktor sa NBI, nga nasakpan sa akto si Mayol nga nidawat sa marked money nga nagkandidad og 150,000 pesos. For violation of Section 3B of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and violation of Article 210, direct bribery of the Revised Penal Code. Further, he was also charged administratively for violation of Republic Act 6713, otherwise known as the Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employees. Base sa complaint nga nadawat sa NBI gikan sa nagpailang Manuel L.D. Jr., gipangayuan siya og salapi sa opisyal sa Register of Deeds bugti sa gi-follow up nini nga transaksyon sa titulo sa yuta. Una nang nakahatag ang complainant og 100,000 apan nangayo pa kuno og dugang 150,000 pesos. Tungod nini, nagpatabang na sa NBI ang complainant. The complainant stated that he felt insulted and betrayed by the actions of the Register of Deeds because he won't act on any of his transactions in his official capacity as the Register of Deeds of Mandaue City without monetary consideration. Giklaro ni Attorney Oliva nga pangulo sa Mandaue Register of Deeds si Mayol o padayon nga gipaimbestigahan sa NBI ang posibilidad nga aduna pa kini kauban sa gihimong illegal nga binuhatan. Naabtan sa masakop sa media si Attorney Mayol sa lobby sa NBI 7 apan nagdumili siya sa pagluwat og pamahayag mahitungod sa gipasangil batok kaniya. Gikadakda siyang mopiyansa apan atol sa pagkutlo nining balita, wa pa masayroy kung pila ang girekomendar nga piyansa sanglit, gipaabot pang ipagawas ang resolusyon sa kaso. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.